Yan, dito na kami sa sagingan, guys. So, magputos-putos na si Riri. Kaysa sunod. Oh. Ugma sa huibis, guys. Nana po siya katingunon. Atong ni Agi, nakakating siya. So, nahalinan siya 2,000 kapin. So, nakapalit siya bugas. Insakto po, kato yung ipalit nga bugas. Kay mahurot-hurot, hapit na po mahurot. Ambot, makaabot pa ba to sa huibis. Pagkating na po, so makapalit na po siya bugas. Mao ni sa una iyang natanom, guys. Sa tuwa pa ko sa Saudi, sa abroad. Mao ni saging yang nakuan. So karon agpaka libre-libre na sa kuan bugas. Wala siya natanom, o di walay matuba. Ang putusay. So ugma sa huibis kay magkuan naman po daw, magtuba na po siya danhi. Kalibre na po siya sudan o kuan. So ayan, dami na siyang putusunon diri. Daghan na yang putusunon, guys, oh. Diba? Magkugi lang yun lagi diri sa bukid. Sa bukid, guys. So naadjug kay maani. Oh. Ug dili ka magtapol-tapol, makaani jud ka. Oh, daghan na siya putusunon. Oh, di ba? Oo. Wala pa na puso eh. Iya pa ning putuson. Ayan, ang dami ng pinutos niya. Katong dadto sa unahan, matuba na niya, dagko ra ba nga bulig, oh. Aw taas ang bulig, dagko ang saging. Ang pagtrabaho ni Riri Dani, guys, kanang bali ibutang ra niya, dili niya ibutang sa kuan ba ang iyang pagtanom kay kining saging dugay man jud ni siya. Oh, dugay man gid ni siya mag kuan bunga. So bali iya rang bali kani iyang pagkuan lingaw-lingaw ra na niya. Pag uli niya gikan sa trabaho magdragging, so pangas din siya diri. Kaysa iya kunong ipuyo-puyo dito, may kanang kuno iyang ipang tisok sa mga pila ka lugas di pag abot sa panahon, so naa na kay ag-harvest. Muna akong giingon sa mga una pa na ko nga vlog nga 400 ni siya kapunuan nga saging. So nagsugod na may pakatuba. Kuan pa ni siya, katas pa ni sa Saudi, guys. Kasi nung doon pa ako sa Saudi, sabi niya maghingi daw siya ng pambili sa saha ng saging para itanim niya, para pag uwi ko daw may makain daw. So makakain daw ng saging, hindi na magbili. O, diba? Totoo talaga ang sinasabi niya, guys. So mag-income pa kami dito sa saging kasi sa isa ka buwan kaduha man magtuba. Di makalibre na siya sa kuan para sa bugas. Maong pagdinhita sa bukid og di magpaluya-luya, di magtamad-tamad, makatuba jud, makaani jud, makakaon jud. Kuan lang sa karon, guys, kay magtrabaho sa jud ko kay para nga akong abag pod ni Riri kay para makatigumi, guys, kay mag-college na ang si Raymond karon nga abri, mag-college na pag mag-college na dili na basta-basta ang kuan ana nya, doble sila magkuan. Kay si Saysay pod mag senior high, si Bintoy pod mag high school na pod. So kinahanglan pod sa niya tabangan, abagan. Kay aron
kuan sugot man siya kay naaraman diri sa duol makauli-uli ra ko nakaga datong Merkulis guys nakasweldo nako kay naamay sweldo sa training so nakasweldo nako ato mupoy akong ibayad karon sa eskwelahan ni Cyril kay naman sila kuan sa amoton so bali gamay raman hinuon 400 so napamay na kuan ato wa man ako nagasto-gasto kay ana man akong igagaw nga ayaw na pagpalit-palit gaw kuan na imong kwarta sa karon wala sa ko nagkuan kay kuan pa man dili pinanggas ako sa akong igagaw dito guys kay kana pod akong igagaw sa una pod sa kuan dinhi sila sa bukid pod sa una kung unsay akong kaayuhan unsay akong kakaon makaon pod nila so karon ana lagi siya nga muna kay kuan pinangga ko nila dadto pero ugma noon kung kuan na gyud ma-regular na gyud akong sweldo ma-minimum na magkuan ra pod ko ugma nga makakuan ko dito sa pagkaon kay di man sad pwede nga sa ilahan na lang tanan porket kay moingon siya ana nga kuan sa karon nagpabuhi-buhi sa ko nila dadto masuko gani siya nga atong kuan na anak siya nga ayaw pagkuan bisan sa ako pamasahe gani tagaan pa ko niya pamasahe na pag nakasulo lagi ko ayaw na sa ayaw pagkuan na kanaong pamasahe mo na kay usay di man ko niya mahatod kay naman siya trabaho na tagaan ko niya sa pamasahe kakauwabi ako dadto sa kong igagaw kay ingana lagi na ano man siya ayaw pagkakuan kay sabay magtinabangay kita ra pasalamat po ko nga ingana po ang kuan sa kong igagaw po ang iya pong asawa wala gya po libog buutan po pero puhon pag makakuan na magbawi ra po ko sa ilaha sa karon ila jud kong gi sagop dito na kagabi guys gikuha ko nila ni Janice og ni Nestor dito sa kuan sa akong gitrabaho nag-out kog alas 9 so nana sila dito na nag-soroy pod silang duha ni Janice og ni Nestor mintras gahulat sila sa kuha kay alas 9 pa man ko mag-out pag-out na ko niuli din ko dito sa balay nila ni Agaw Junjun dito mina ni hapon dahil niuli din migbalingwan nakaabot migbalingwan alas 12 so ayan si bossing akong bossing guys akyat na siya para magputos ako'y putos lang di ha magkapit raman ko na ng saging yuta bitaw paingon saba raw ko no ayun nga ako'y putos ay man nga saba raw wa kay salig lugar na ni nga mura manig monkey putuson gid siya kinahanglan gid siya nga putuson guys kay para nga nindot pud ang saging naagi quality sa tong saging di ba boss na kay kusog man ang hangin gihukasan ang saging na iya sanang kuanon ihikot din ang destumoy kay hangin-hangino na alang balis ka rin gyapon na binili din ko sa duha ka sipi ug magtuba ka ha kay para pag uli nako madala nako dadto di namig palit saging duha lang ka sipi kay para dili kay bugat ang dalahon napay puso
Ito na guys, siya daw ang magputos guys. Si Pagoy. Sige pa. Di lagi. Saan mo pag-abot na na? Kumapit sa saging, pag-ugat sa punuan. Hililin ang nagputos guys. Ito, naging saging guys. Makainom di ko na nagdarma. Di lagi. Ay, napangawid sa saging. Makaingon ko kong darma. Pag diret sa bukid guys, ano itong trabaho. Pag dito ta sa trabahoan, massage ka talaga dito. Hagod-hagod. Di na naghito nung sa tumoy. Ayun na. Pagkanaog na ko. Sige ka na. Kasaka gani ka pagkanaog na nun. Ang dali ka di siya balida kaya nakasangga. Masa dede aluyo di ayo. Sira guys, kay hadlo ko maligid guys. Basig mataban mi sa kuan. Hunter guys. Ito na niya. Ay. Kanis ako? Putos tag saging guys. Para may matuba. Atong putoson kay para hamis. Hamis nga bagtik. Ngayon maputos siya guys para nindot yung saging. Para lamion ang saging. Murag ako. Murag ako. So ayan guys, sarili naman ang magputos. Kuhaan niya una sa puso. Yang gikuhaan sa puso ang saging. Hala lang na avocado lagi dito lang oh. Ay ko na tila. Naa siguro na puwak na ba? Tila na ang avocado. Ano may hagdan? Unya guys, magpalit na po ni siya sako kay para makakuan siya para pagpamutos. Yara maning ani-ani anda ni pag maguli siya gikan sa iyang pagdahik, pagtrabaho, dinhi din siya paingon. Dito siya una sa payag, dinhi siya una, din pagkahuman adto din siya sa payag kay mamahog sa manok.
Pag uli anak ni Koreana guys, gikan sa eskwela, mag-ingon din na siyang papag na yung papa nga. Paglantaw niya dito sa kusina, ugway kuan, ayon din na siya nga, tagay ko sa kuan pa di, kay palit ko sa gatas daw biskwit, kay gutom kayo. Naon sa may iyang ihatag og ag kuan, sa may iyang ihatag og ag bangay-bangay di. Ag patapol-tapol. Di looy gid ang bata. Mani siya nga kumbati versus paninguha. Pamuwak og abokado guys, pero wa may abokado kung nakita nga puwak. Linghod pa di ay. Pa siya makuan, linghod pa. Mahuman may pamutos, mahuli na pod kay kuanon ko na pod to dito unsay kuan dito sa balay. Naghikay naman nun to si Saysay ato. Kapamahaw na to sila si Koreana, wa nag-uban. Humanyag kaon sa to choco crunch. Naglaag dahil ilang nana, sa iyang nanay. Ito sa kung ugangan. Nawa na nakauban. Salamat kayo, Ma'am Little Lady Diary. Lipay kay si Koreana. Lipay kay si Koreana sa imong gipadala, Ma'am Little Lady Diary, kaya thank you so much. Ana siya daghan akong daghan daw iyang pagkaon. Napuno daw iyang rip. So, ayan guys, tapos nang namutos. Wala na kaming sako. Bibili pa si Riri mamaya sa sako. Kaya pauli na mi guys, kay gutom na pod. Gigutom na ka lang, agay natagukan na ginang kuan lang. Gigutom na pod. So manguli na mi. Hindi na kasya ang sako guys. May hindi pa naputos. Yan. Kaya pauli na mi. Tapos magbili pa siya mamaya. Hindi ko mamaya ng sako guys. Hindi kabili guys. Magbili pa si Busing ng sako guys. Sa kasagbutan among date dani guys kay sakay na ko daan. Betura dalan. Paulit ni guys sa video.
Hala na ipan. Here na kami sa bahay, guys. Busy kung ka? Santa Mercy, guys. Hi guys, good morning. Na siya bagong channel, Mercy Channel. Hope nga supportaan niya po ninyo. So, mamahaw mi. Mano daw sila pamahaw. Magkain-kain tayo, May guys. tinapay guys, oh. Mau guys. Ang sudan kay pinaksiw nga isda. Yan si Busing. Mau guys. Oh, guys. Pangaan ta. Mana mo pangaan te? Mana din sila tumahaw, guys. Kami na lang naulahi. Mingaw ta sa dyan dito payagon. Wala ko nakabo ba? Niyapas dito. Dito siya pa yung lagi na. Dito naman sa sagingan. Diri man siya ni hapit. Naguyo man. Patos may saging. Pila ka puno ninyong ipotos? Kamera sa king sako, kamera. Puso na sako. Pagpagsa sako nga. Kaon ka. Mahotol. Ayol. Pa, pamahaw pa. Manoy. Sinistol pa oh, may kaon. Ito ang star. Ha? Sudan. Ano? Ito ba? Ano? Ayun, papawin ng lalaki lang ba? Palitan din bula dahil mo kita. Di na ni mo nabugoson din kay ananaan naman ni mo na. Wala oh. Ayan si Raymond, guys. Okay, di Raymond. Nag-uli siya kay Kuan. Kana ang nag-inom. Magbalik na po siya sa trabaho niya. Unsay mong gitrabaho, Demon? Ay, ngaso day sila. So, na yung mga kauban, no, muna mandakop siguro Kuan.